Hoy, pamina mo na ko. Dapat tarungon na to pagdula na eh. Kinapata sa ilayt. Kinahanglan makuha na to ang medical glory. Ba't mo? Nan, unsaw man nato ning upat ra man ta kabuok. Bitaw. Problema pa na. Doon ako kasilpon gamito. Siya tambawon si Renigi og si Isto. Sige, aron may lang kabulala nimo. Bantay nag-igura kang mapidir kay. Sige, pre! Ayatin na yung tawag. Nan utrog tawag. Nan utro zone. Kada po isa noon na yung tawag, yati ka. Anan. Nan, maupagay pagsugod, gakritikalan ng kinabuhi ni mo hana. Sa oprag, gadula na ta. Kasayon na ibla. Kasayon. Ay, yati po noon namin yung tawag. Bago na rin dali mahuman eh. Oh, ang sagod. Gusto ko po kung magpaluto. Sige. Galuto ka o gadula? Pagtarong diya ha, wala kay time na ako. Ikaw God, di ka mo tuo? Invite part, Steven nyo. Daan ko palagi gakuyog kasi mong barkada kay ga-invite gadula dyan mong email. Pasumangil pa dyan kag luto-luto. Kabalo na ko anay mong kalaki nunoy. Mas maayo pa yung daon nato na litsi ka. Alak ka. Uli unsa na ko to? Sus, ay kabala ka ana, kanang kasuko sa imong uyab, kausara na. Ang barkada, memories, forever. Sige, ulmid ba, ulmid. Ilusog lang Archer oh, Archer. Archie man. Kanang kadalang panaw Archer Queen. Ay si Mia. Ano na? Sige, timusin ko. Sige. Loh, sirsita man na bako uga dangulngol. Panahon na guro ne, it's comfort time. Noon sa makarusita. Sito. Kabalo ko, gipasakitan na po kaniya. Talagsar ka makitag lalaki ron nga seryoso. Dili po sa ingon nga ako, pero murag ako gito. Bitaw no, sirti akin na makauyab nimo. Wala mo guyab god. Kapaabot ko mang bulag mo. Wala na sa minitok noy. Kung tagaan ko ni mo higayon nga makita, puso rin mo pasakit nimo. Yes, I do. Kita na lang. I love you. And I trust you. And I love you. And I love you, okay? Oh, medical glory na tao. Maghihinas ko yung mulis ko. Biasa mo na ako diha. Rosita! Nay, himala, nagpa-team out. Amanday Rosita, wala ka ganahin ako? Wala na. First blood. Oh, nausa man ang naong nimo. Murang magijatak-jatakan og manunulay. Wala lang ako kay gusto na ako. Wala pa gani ka ng utana og naigugma ba ko nimo. Ha? Sunay ko mapakan ako. Wala sad. Double kill. So wala na yung naging pag-asa ni mo, ane? Wala na. Wipe out. Nakita ko ka niyo mag-istorya. Na ano magukoy bagong boyfriend. Unstoppable. Ito na yung bagong boyfriend? Siyempre, imong best friend. Mahulagi! Ba't ito kay kulang mag-isa ito ka email? Shut down. Kung sa pala mo gauyab? Ganiha pa ba ay? Bago pa. Defeat. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, at baliw na baliw ako sa'yo hanggang
ako mo parang you okay? Makuha ka, Ben? Kuha mo to. Ja, kaya katawa ka. Play. Legendary! Play. Ja. Play. Ano man na? Iwing ka pa daw. Oh, ano na inanap na naumi mo? Na ano magukuy ba akong boyfriend? Si Jewel, my crush. Kinsa na yung bago? Ganisiyan mo. Kinsa na yung bago? Lai. Kinsa na yung bagong boyfriend? Pre, imong best friend. Siya no, joke yung kasunod. Ay, nagkog sa nilas. What up mga kamarang? So mag-shoutout na din sa YouTube. So shoutout Vincil Kyle Copiado, Colas Edge, Vince Castro, Cecil Todio, Paul Nilian, Mitchell Dumaog, Porits D, Steve Lantaka, Jerame Gabia, Beast Mode United, Marias Vlog. Shoutout na ko ni Lisil Katubig. Sana. So shoutout ko ni Janalyn Arat for 3 years. Janalyn Arat for 3 years og ni Kenjoy tumapon ko. Agaw na ako na, tumapon. Shoutout na ko ni Crystal Kit Lapinig. Sana. Shoutout Pining Garcia. Pining Garcia. Piningir. Shout out din ni Piningir Garcia. Pining Garcia. So shout out ko happy second Mansare. Christina Colon Carico. Love you, bang. Ano, sinaulay lang ka. Sa mga dito lang guys, so salamat sa inyong support. Huwag i-click mo sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos. Namo nga makalingaw. So, kung ganahan ka magpa-shoutout, comment below with hashtag mamarang. So, dire na naman. Hashtag mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.